Magadamgo ako nga ikaw ug ako panaghigugmaan. Usahay magamahay ako nga ikaw ug ako wa nagtinggana. Usahay damgohon mo ako nga ikaw ug ako managhiusa. Ngano di tiaw-tiawan ang gugma ko kanimo nimo da? Ay, sa ano? Mingaw man kayo ni gusto may namatay diay. Magka-food trip na lamang ta. Kamoy bahala sa food, ako'y bahala sa trip. Food trip? Kinsang gasto? Imo ah. Ay, siyempre! Injuwa sa dagay kay ako may nakauna-una ana. Ah, so may naron. Pwede ka na mo sugo-sugoon diay. Oh, maingon sa dagay kay makaulaw sa kusog-kusog niyo di ko mo trabaho. Ah, sige, okay. Hibuy-buyan kung ninzaw kapag kaulaw laman. At kani uban, wala man yung tingog oh. Di na ko ni manguyog ni. Tuyog mi, dili mi magpabilin dinhi. Well, you dumped on me, bet I felt it. I tried to take you, Next. but the heart and I melted. Fell right to the ground. Next. And trying to get back. Sige, sige. Tarong nga, tarong. Tarong, tarong ha? Para? 1, 2, 3 ra. Okay. 1, 2, 3. Smile! Okay. Next post naman. Next post. Okay. 1, 2, 3. Okay, smile! Okay, next post. Sige, 1, 2, 3. Oh, sige, nice. Next na sad. Okay, sige. Next, next. Kani, kinatsadaan na siya. Okay. 1, 2, 3. Smile. Nice one. Focus gid siya. Sige, last na lang siya ha. Sige. 1, 2, 3. Smile. Nice one. Dalo. Listen to the music of the moment, people. Ah, matay mo ni. Na! Klaro na, no? Sa man eh. Samot. Oh! Sus! Sum. Ano? Samot. Sa mga pictura na Alje? Nay naman. No, pantay ni Ron. Na! Oo. Sama na, oy! Gati! May klaro. Binuang nga man ang eh. Karungag picture kay upload pa na niya alas 6. Na, wa na ko sa kong buot. Sa pagdakag likes ana. Na. Asa si Vince? Ipapalitan tong ilim nun. Na. Asa to? Oh, saman! Palitin ko ka tong ilim nun ha. Wala na ba ko sa kong buot? Karan sangria og Stella Rosa. Na, wala ba ko sa buot kay katong picture ra ko wa nagkadimao. Pero dito palita sa kuan, buntod. Dito palita. Kay mo bulo barato. Nako. Ina na ra. Kulang mo ni mapawan. Tay budlaya kining watay kwarta, daog-daogon laman ta. Naabot na gani adong bets, ipabalik ka ni buntod kay papalitog ilim noon. Laman, makakaulaman ko arig makainom. Okay na kayo. Ayo! Oo, oh, sa may ato. Papalita ako og Stella Rosa og Sangria. What lang sa sir? Oh, 930 tran. Tara boss, sukli boss. Na, sa ati na nung una eh. Sinsilyo ma, sa mga pagpanganin na paglapog ilim no? Ah, sige ra. Ay, gikatawang ko mga bata to, boss. Dali gino, boss. Malong bang gikatawan ko itong mga bata ato. Bugal-bugalan malaman to ko. Kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Ay, sao niya, gadungan. Gadungan man siya, magpahingog tayo sana, may kurak ka. Ate ka ha? Dalaga, iatras pa nako. Iatras pa nako na. Iatras. Yate ka. Binuang. Ako may nais. Yate. Ako ah. Size? Na. Lalingaw ng planta. Buot kay wala tarong picture tong picture atong tawa to. Ato tawa to. Okay. Tara, boss. Ay, gikatawang ko itong mga bata to, boss. Dali gino, boss. Bunalag butilya to. Kita sa ko lang ito ta. Kumalog butik ko. Tiga pinal ni cellphone Vinci mo on off, mo on off. Wala pa, wala pa. Lingir sa, lingir sa. Kaya dubin, dubin yung gadapag ng iyong. Nagkatap siya rin Len. Pre. Kapag explain pa. Le. Ay, gilingin na mo. 1, 2, 3. Kanila scripted ah, play. What's up, mga mamarang? So, shoutout ta din sa YouTube. So, shoutout Anthony Dinsing Official, Rodgen Valles, Bangas TV, Nectarios Castillo, Fusion Rap Music, Melba Galieto, Dizrael, Salmoren, Mera Silion, Arman, Mahinay, Nectarios Castillo, Richard Pactis, Trisha Bagi, Disa Kapakaw, Kaiser Min Sa Sil. Ay, Ail, Zambia, Lendio, Geronimo, Dimboy TV, Carcel Mendoza, Kian, Gadista, Ninyo Ansong, Shout out Lyra. Shout out Love M D Mars, RJ Lasco, Arlene Dulog from Dubai, Jasil Cinco. Shout out BB Jean sa Gindel. Shout out mo, ma'am. Shout out Queen Erika Robles. Shout out to Q815 Clothing and Custom Print and Jitli. Shout out to Timaras Cafe, Chip Charlie Thai Resto Bar, Kapi Di Goyot. Shout out Meme de la Serna from North Carolina. So, dili na tataman guys, ug salamat sa inyong suporta ug ikalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mga makalingaw. So, kung ganahan ka magpa-shoutout, comment below with #Mamarang. No? So, dili na tataman, ug daghang salamat sa pagbuhat ng video. #Mamarang. CKO TV, your greatest weapon against risk. Peace out.